sa atong paglakat sa dalan sa pagtuo. Adunay kalisod, adunay kasayon, apan kinahanglan kita o kahayag, aron dili kita mapandol sa kangit-ngit. Dili sayo ang pagpakasantos sa kinabuhi nga tunukong, apan kung may hugot nga pagsalig, adunay ka daugan. Ihalad na to kay Senyor kalon, kining pagpa unang pagkamaiya-iya ko o ang pagkadimatinutano. Kaloy-kaloy ni kami sa pagbago o pagsirbisyo sa kini. Sa pag-ampo